Sa akong diary page 5, ako naghisgot anang mga atik kayo sa Facebook. Guwapahan ni mo oy. Napoy moingon, lovely and beautiful. O naay moingon pod, cute ug sexy. Bisan go dili tinuod. Unya motubad po kanila, thank you. Muna ang uban mugara pod og sige post sa ilang mga pictures kay gusto silang ingnon og gwapa. Dihay pariner mingon ngadto sa ako sa kadalaga nga iyang nasugatan didto sa mall. Hi, you are so beautiful. Hingtubag pod ang dalaga. Thank you, sir. Pastang sukuha siyang lula. Ingon ang iyang lula, gapakaulaw lang kang babayhana ka. Pa-thank you ka pa. Mura bag tinuod. Mga igsoon, nagkapuliki ka ba sa pagsusi sa imong mga bisyo nga wala na hinuon ka makamatikod sa imong mga maayong hiyas o gawi? Nakapuliki ka ba sa pagpamantay sa uban nga wala nimo katagig bili unsa ang gihatag sa Dios kanimo? Dili buot ang Dios nga imong itandi ang imong kaugalingon sa uban. Dili nato matandi ang atong kaugalingon sa matag usa. Nga mura bag ang usa maayo pa ug amo uban ngilad. Ang matag usa kanato original. Dili intensyon sa Dios nga matandi ka o itandi ang imong kaugalingon sa uban. Kontento na sa imong kaugalingon o undanga ang imong kasina sa uban. Tanawa ra gud ang imong kaugalingon. Kaya ang kamaturan mo, ikaw gibuhat sa Dios nga tukma, insakto, katingalahan ug talagsaon. Dili ikaw matandi sa uban kay ikaw talagsaon ug original man. Bisan unsa ang anaa kanimo o bisan kanusa may kalig-on ka tungod sa gahom nga gihatag kanimo sa Dios. Busa, pasalamati siya kanunay kay ikaw iyang giumol maayo kaayo o matahong.